The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. For I have learned to be content in whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity in any and every circumstance. I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through Him who strengthens me. For God has not given us a spirit of timidity, but of power and love and discipline. Now for this very reason also, applying all diligence, in your faith supply moral excellence, and in your moral excellence knowledge, and in your knowledge self-control, and in self-control perseverance, and in your perseverance godliness, and your godliness brotherly kindness, and your brotherly kindness love. For I am convinced that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor any other created thing will be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore humble yourselves under the mighty hand of God, that He will exalt you in the proper time, casting all your anxiety on Him, because He cares for you. Now, ug nanginahanglan man ugaling kining atong kalibutan og pagdasig, karon na ang higayon. Kung nanginahanglan magpaglaom ang mga katawhan, karon na ang tukmang panahon. Ang Dios tungod sa iyang kaluoy o gugma, nagapahimutang nining atong ministry, Balbido Evangelistic Ministry, nga usa sa mga paagi sa pagpadayag sa mensahe sa Dios, sa paglaom o kaligunan sa kinabuhi. Taliwa nining makuyaw, makalilisang, ug nagkaguliyang kahimtang sa kalibutan. The deplorable global situation. Ang Biblia nagabarog nga mao lamang ang bugtong matuod nga mensahe sa paglaom o paghatag o alibyo sa kinabuhi. Mao lamang kini ang nagadala sa mga pulong sa Dios nga gisuwat ngadto ug alang sa mga kaliwatan sa katawhan, alang sa ilang kaluwasan ug sa kalinaw. Ang Dios hingpit yung nasayod kinsa katong mutuo kang Ginoong Kristo nga mao'y ilang manluluwas. Ang Diyos Espiritu Santo may gamit, He used the proclamation of the gospel, pagpadayag sa mayong balita sa kaluwasan as a vital component nga matuman ang iyang buhat sa kaluwasan. Kaya ang main thrust nining atong ministry mao ang introduce to lead people to Christ o sa
dasig sa mga magtotoo sa paghimo ni Ginoong Jesucristo nga matuod ug tinuod silang kinabuhi. Dili kini sa pagdani mga katawhan ngadto sa usa ka relihiyon, wala. Og dugang pagyud ni kini atong ministry. Wa kini maga-subscribe, wa gani kini ma-affiliated with any religious organization, wala. Labot pa, it is purely autonomous o independiente. Kini nag-aagad lamang kita kung unsay isulti o imando sa pulong sa Dios. Busa atong pagampo nga ang Dios magapadayon sa pagtugot to allow sa iyang mga pulong ang maayong balita sa kaluwasan to have free course ngadto sa kinatumyan yung dapit niining kalibutan. Nakara segundo Tesalonica 3:1. Busa gidasig ang atong mga tigpaminaw nagasunod na ini atong ministry. Padayon sa paggunit gayud niya ng kaligunan sa atong pagpadayon sa pagpakaon sa atong kalag aron kita makapadayon makalahutay ug sa pag-asdang sa atong mga espirituhanong mga kaaway. Busa kini pagpahinumdum lang kanato. Busa karongi niining puntuha mag-andam na kita sa atong kaugalingon, atong susiyon ang tagsa-tagsa nato ka kalag kitang mga magtotoo by using the recovery techniques of 1 John 1:9. Ugalang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilom mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo pag-usab ning dapita aron kami sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat niining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kini o Dios og dasiga kami sa imong mga pulong nining adlaw aron kami makapadayon gayud sa pagkaton sa imong mga pulong nga magamit sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Ing tanan namong gipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, andiyan na sa kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios na diya pa kita punting, magadupot sa atong pagtuon niining the doctrine of grace. Doktrina sa grasya o taod-taod pag yun ang atong pagtuki niining bahina. Pagtulunan. Grasya. Mao kini ang policy sa Dios. Si Satanas nga kaaway sa Dios, duna sa siya iyang policy which is evil. Ang policy sa Dios, grasya. Kung saan niya kita nagadupot sa pagtuon niining maong doktrina, kay mao man kini ang nagapalihok sa atong kinabuhi. Without grace, we are useless before God. Mao na nga ang grasya mo ay nagalihok ato manggani ka nagilangkob sa kanang define nga ang grasya mo ang lihok buhat sa Dios alang kanato bisan dili kita takos. Og ang definition gyud sa in English nga ato nang na silsil gyud sa atong limpatakan nga grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Okay? Okay, padayon tani ini atong giduputan sa pagtuon grasya. Now, ato namang hisgutan kadtong mga kabuhatan sa Dios o mao na nga
si Ginoong Jesucristo lamang ang manluluwas. Nga kung buot ikaw maluwas, buot ikaw makapanag-iya, makaangkon sa kinabuhi wala na katapusan, then believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Yan ang higayon nga imong tuuhan siya, kita na himong elected, pinili, and predestined. Ato ka nang naangkon, received in heaven for you to be revealed in the last time. Kining pagka-elected o pagka-predestined. Ang atong kinabuhi din sa yuta has been inuntagi gansilyo sa Dios. Has been interwoven. O naibaw naman tagun sa ibot sa gansilyo nga pananglitan maggansilyo ka o kanang sweater baron o sinina baron, etc. Now, sa diha nga kini mabadbad ang tumoy sa maong gansilyo, then huslo ang tanan. That is why it's important for man to know pag kahibaw pagkaton sa mga katalagman sa kasaysayan, disasters of history. The will of God is objectively designed all for His own glory. Timan na nato ka na. Ang kamatuuran o kanang kabubuton sa Diyos is objectively designed. Okay? Ang tanan alang sa iyang kahimayaan. Now, inumduman na ito nga ang Diyos, hingpit, He is perfect. God has perfect satisfaction in all of His being God. Ang iyang kabubuton, ang iyang kanang objective, ang iyang plano, ang iyang tuyo, are all perfect. Okay? Ayaw gyud ni kalimti. Now, so mo na nang giingon nato sa Colosas 3:12, so as those chosen, okay? Chosen, elected, mo na yung election and predestination. Now, upon, timani nga kini alang lamang sa mga magtotoo. These are for believers only. Unbelievers have nothing to do with these two things, election and predestination. Wa sila ay labot ni ini. Okay? Unbelievers have nothing to do. Now, hinumdum ba kaniya ito pang atong taon-taon na nagisugutan na ito, kaning RAM chip o PROM chip. Kaning ROM chip, read-only memory, di na ka na mausab. Okay? This is unalterable, unchangeable. Money read-only memory, ROM chip. Now, kining ROM chip, mo na ang atong gitandi sa election computer assets kini. Okay? Ang predestination, mo kini ang PROM chip. Ang PROM chip, iba naman ka, kini mao ang provision sa Dios alang kanimo. Kini PROM chip. Okay? Now, kini nga atong gipangisgutan, gireserba kini dito sa langit para nimo magtotoo o kini ipadayag in the last time. Okay? Now, naigisgutan diya si Piso 1:3 nga spiritual blessings. Ephesians 1:11 also, we have obtained our inheritance. Okay? Now, Ephesians 4:11, and he gave some, of course, naghisgot na niyo mga espiritualong mga gasa, spiritual gifts. And he gave some apostles, some evangelists, and some pastor teachers. Verse 11, for the perfecting of the saints. And then verse 13, till we all come in the unity of the faith. Now,
1 Peter 1:3-5, ang verse 3 naghisgot, Blessed be the God and Father of our Lord, by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Verse 4, to an inheritance incorruptible. Verse 5, who are kept by the power of God unto salvation, ready to be revealed in the last time. Now, niyadtong Old Testament, daang pakigsaan, atong isingit gamay nining, kinsa man itong mga judges o mga hari niyadtong Old Testament. Well, ihimplo sa mga judges, kadto si Othniel, mo ito una. Si Gideon, okay? Si Samson, si Samuel, mo ito'y katapusan. Kini Samuel mo'y katapusan sa mga maghuhukom. Unya ang mga hari, kinsa man, ang imong mainumduman. Ang una gyud si Saul, okay? Saulo. Unya, misurni si David, si Solomon, o si Jeroboam. Okay? Mo niya ito lang nagisingit, aron ka napog kay kanang kaybaw. Now, okay. Now, kining atong paghisgot ni ini ng mga butanga, kining election o predestination. Kining election, gikan ka sa original nga Grigong pulo nga eklektos. Eklektos. Elected and predestined. Now, kining eklektos, sa Visayan, of course, mga tinawag. Kita, nga mga magtotoo, mga tinawag man ta. We are elected. Now, of course, kung maghisgot kanina tag-election, kini, synonym yun ini, pag tawag na to, we are invited, elected, appointed. Okay? Now, of course, kining eklektos, gikan maguna sa original nga, pulong nga kletos o kaleo. Sa in English, called, mga tinawag. Now, ang Roma 8:29, naghisgot ka na og foreknowledge. Foreknow, kaning foreknow, nagkaulog ang predestinate to be conformed to the image of His Son. Ano foreknow. Now, ang tanang mga magtotoo, gimanduan to live by faith and not by sight. Nanas, 2 Corinto 5:7. O ni imong isuwat ka na sa imong notebook. 2 Corinthians 5:7. Kita gimanduan to live by faith and not by sight. Ang tanang mga magtotoo, ato kanang na silsil na gyud ya. Tanang mga magtotoo, mga sakop na sa harianong panimalay sa Dios. Members of the royal family of God. So, they are to live as royalty. Okay? Kinahanglan sila kanang kinabuhi na ingon nga mga harianon. Pinagi sa kanang sunod sa mga panginahanglan sa Royal Family Honor Code. Ang mga magtotoo, gimanduan to live as royalty, not as unsa may opposite sa royalty. Well, sa in English, scam. Mo ni opposite sa royalty. Kundi kaharianon, unsa may sambot sa scam. Wa kay hinungdan. Ubos ka kayo sa imong kahimtang sa kanang katilingban. So, the opposite of royalty is scam. Now, ingon nga mga magtotoo, kita naibaw naman, nakakato naman, mga kanang mga sinagop sa Dios. Pinagi kang Ginoong Kristo. We have been adopted by God through the Lord Jesus Christ.
Mao nga we have been bestowed an inheritance. Mao nagyatagan kitag mga panulundon. Now, Ephesians 1:5 nagisgot kanang according to the good pleasure of His will. Busa, kita mga magtutuo, gikinahanglan lagi, kung dugang pulong nga lagi, just to make emphasis nga kita mga magtutuo should learn God's will. Unsaon man. Mutana ko nimo, unsaon nimo pagkat-on sa kabubuton sa Dios. Tubag, nahibaw na ka. Kamo nga nagasunod nagyog taon ning atong ministry o ma-accept niya itong mga bag-o pa. We should learn God's will. Ang paagi sa pagkatuon sa kabubuton sa Diyos mo lamang ang pagtuon sa pulong sa Diyos by studying God's Word. Ngini nga itong gibuhat mo kini ang paagi. Okay? Huwag ko mag-ingon nga kinira ang paagi ha. Na pa kadaghan sa mga kasimbahanan nga nagtudlo Diyos husto, nagtudlo sa pulong sa Diyos sa original o kadtong nagatudlo na ay gasa sa pagtudlo. He has the spiritual gift of pastor-teacher. He has the gift to teach. Hindi man tanan maka-teach, makatudlo. Gasa ka na sa Espiritu Santo. Okay? So, the only way to know the will of God is by studying God's Word. Okay? Not only that we will know His will, but we have to develop ugmaron ka na ito pagtuong ngadto sa Diyos. Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. And the more we love Him, kung maugmad na, kini nga ito pagtuo. Now, how do we love God? Ang tana ko nimo. Unsao man nato paghigugma sa Dios? By keeping His Word. Na. Kung tumano na to ang iyang mga pulong, then, that is to kanang manifest nga kita nahigugma sa Dios by keeping His Word. Now, timani nga kitang mga magtutuo, tudluan usab sa prinsipyo sa Roma 8:28 nga ang Dios causes all things together for good. You see? Tanang mga pagitabo sa itong kinabuhi ay ang Diyos mo'y magapailuna ng tanan alang sa atong kaayuhan. Kasabot ka? Atong kaayuhan. Now, okay. Sa atong pagpadayon, God foreknows the future. Di ba nila? Inumdum ka sa atong hisgot sa mga kinaiya sa Diyos. Ang iyang mga attributes, yung mga kinaiya, absolute. Okay? Kay, God is absolute. Man is relative. Kitang tao. No. So, akong balikon, ang prinsipyo nga God foreknows the future. He knows what you will decide. Naibaw na siya. Kung sa imuong desisyon, okay, ang iyang pagka-omnisciente, pagkasayod sa tanan, nasayod sa tanan. Okay? Prinsipyo kaya po na, God's omniscience knows everything. But, ang Diyos buot niya nga kita mga magtutuo to make good and right decisions in life. Mga ikabubuton sa Diyos, di siya buot nga mohimo tao mga sayop, di maayo, ngilad, daot, o dautan nga mga desisyon sa itong kinabuhi. Kay, ang prinsipyo na kingon, God wants believers to make good and right decisions in life for His own glory. Na, alang sa iyang kahimayaan. Now, kay sa diha nga kita makahimog di maayo mga desisyon, sayop, dautan nga mga desisyon,
dili mo himaya ang Dios. God is not glorified. See? Unsing isulti sa Colosas 3:12. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long suffering. Colossians 3:12. Now, sa versikulo 10 diha, mao gyapong libro, Colosas. Versikulo 10 nagingon, and have put on new man, which is renewed. Which is renewed, neos, mao kanay iyang original Greek word, is renewed in knowledge after the image of Him that created him. Now, dili na to ang kalimtan. Let us not forget nga ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, the Christian way of life, usa ka kinabuhi, paagis kinabuhi nga dili kasagaran. It is a supernatural way of life. Ug tungod ni ana nga dili kasagaran mang paagis pagkinabuhi, kini nang hinahanglan usab og di pod kasagarang paagi sa pagtuman. It requires a supernatural way of execution. Now, timan ang 2 Corintios 5:17. Nanay uban diha ninyo nga nakasag-o na yun nini. Di lang kay pagsag-o, kundi pagkat-on. Okay? Pagsilsil lagi. 2 Corintios 5:17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Now, Ephesians, sumpay gihapon kini, Ephesians 4:23, nag-ingon ka na. And be renewed in the spirit of your mind. Bag-uha gyud ang espiritu diya sa imong huna-huna. Verse 24, sa mao gihapong libro sa Episo. And that ye put on, okay? Na po ang put, kanang renewed mo na, put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Now, oh by the way, ang turagong labason sa itong panumduman, kadto bang gnosis o epinosis? Inumdumi nga ang gnosis doctrine kanang academic knowledge ra. Wa ka na spiritual validity o value. Way kapuslanan sa espirituhanong panginabuhi. Ang gnosis ba, ambot pasabot, panlitan, nagtuon ta karon sa pulong sa Dios. Okay? Unya nakadungog ka sa gipatinaw sa nagatudlo. Okay? Gipatinaw sa ato pa ang mga faculties nga gamito nato nini nga atong dunggan. Gusto? O atong pangunahuna. So, sa diha nga tuon tanini mga kamaturan gikan sa pulong sa Dios, ang imong nadungog musod sa imong pikas dunggan diyan sa wa. Okay? Kadungog ka man. Onya, ayaw na palutsa dito sa pikas pong dunggan. Okay, nakadungog ka sa gitudlo, nya, musod na si imuna-una. Makasabot ka, makakaton ka, okay? Nakasabot. Nasabtan mo ba? Klaro. Okay.
Now, kung kutob na sa imong pagsabot, mingon kag, klaro man itong iyang gitudlo. Nakasabot ko, o nakakat-on ko. Okay, nakakat-on. Karon, aron ka na mahimong kanang atong gingon nga kining may spiritual validity, spiritual value na. May kapuslanan na magamit sa imong spiritual ng pagkinabuhi. Ang yawi ng tanan mao ang imong pagtuo. Okay? Sundag yun kay labi na ninyo mga bago. Katoy mo na dungog, nasabtan, nakatunan, ikinahanglan nga imong tuuhan. Kaya mo na yawi. Aron mahimo ka ng kanang spiritual value nga aron magamit nimo. Kaya kung di nimo tuuhan, paminaw, di nimo tuuhan, kutob lang sa pagsabot, pagkat-on, nakaklaro ka, mo ito ginganlan og gnosis doctrine. Gnosis, G-N-O-S-I-S. Griego na nga pulong, Greek word, nga nagpasabot og knowledge, kahibalo. Now, okay. Kotobras kahibalo. Academic na. Parihar ko na siya mong nakatunan di sa mga ordinary schools, sa imong pag-eskwela sa elementarya, high school, college, unsa imong nakatunan mo na academic. Kasabot ka? Academic. O why spiritual value? Kay balo raman kutob. Wa man imo tuuhi. Wa magkamo kanang mugamit sa imong positibong bahin sa imong free will, sa imong volition. Ang other name sa free will is volition. Wa man kamo ingon og akong dawaton, akong tuuhan. So kutob ras gnosis. So kuya, besag magsige kag tuon ala, daghanag nagkatunan pero wa man nimo tuho may mo ganin na imong itudlos gawa yung believe to mga taong nakadungog di mo kuya wa siya magtudlo So daygon ka sa mga tao. Maniging Ginoong Jesucristo nga, Amen, amen, I say unto you, they already have the reward. Di ba sila? Nga puro kahibalo, puno o kahibalo. Okay? Why pagtuo kahibalo ra? So mo na nga, mingon si Ginoong Jesucristo nga, Amen, amen, I say unto you, they already have the reward. Kasi pasabot niya, na sila ganti. Walang ilang ganti. Kadtong mga praises o admiration, kadtong ning kanang daig nila, believe sila sa iyang gitudlo, apan wa man niya tuuhi, gnosis ra gyutong iyang nakatunan. Gnosis doctrine. Okay? Gnosis. Way kapuslanan sa iyang espirituanong pagkinabuhi. May mong iyang itudlo. Tingali sa iyang pagtudlo na niya na. Kadtong nakapaminaw na, mauray nakakaton og mituo. Nagkasabot ka ba? Ako hinahinay masabtan mo. Kadtong nakadungog sa iyang gitudlo, bisag wa niya tuhoy iyang gitudlo, kadtong nakadungog, pinagis paglihok sa Espiritu Santo niya, nga positibo man kanang nakadungog, then it has spiritual validity sa iyang kinabuhi. Dili sa kinabuhi sa nagtudlo. Nga wa man mo tuo tong nagtudlo. I hope na sabtan mo na. So mo na, okay. Kundi lagi ni mo tutuuhan, nahugra nag gnosis doctrine. Doctrine, pero gnosis ra lagi, kahibalo ra. Okay? Karon, kung imong tuuhan na nagdiferensya
Sa diha nga mayong kag mutuo ko nini, akong dawaton, okay? Kaya nakakaton ko, nakasabot ko, klaro kayo, minggamit siya sa iyang positibong bahin sa iyang volition, iyang kabubuton. Mituo siya, o diha-diha, automatic ng Espiritu Santo, nga mo kini ang iyang buhat o function. Ang Espiritu Santo mugaling niya na mo ang bulto sa dili kay galing gitang literal di pasabot na ato maning gitandi sa metabolism. Mugaling but pasabot nga iya kadtong kanang himuon nga kinaklaruhan, tinaw, tataw, kanang real yun sa iyang kinabuhi. Motong kay gi kanang paklaro magyug tinuod sa Espiritu Santo, then imong kanang magamit na hingtuo naman ka. Hingtuo ka sa imong nakatunan nga pulong o kamatuoran. So pagtuo nimo mayong kagmutuo ko ani, dawaton ako. Diha-diha mo naiginganlan na to sa doctrinal nga term nga na metabolize ang pulong nga imong gituhuan. Ang Espiritu Santo mo metabolize niya na dili ikaw. Kasabot ka? So diha na metabolize o dili na kana gnosis doctrine kundi epignosis. EPI o niya GNOISIS. Kung imo ginang i-pronounce epignosis, pero ang right pronunciation epignosis, silent G. Epignosis. Di na kaibalo, kundi kaalam na. Kasabot ka? Kaalam. Kaalam na ito na ng wisdom. Knowledge and wisdom are two different things. Knowledge, imo rang kaibalo. O manibatuhoy, kaibalo ra. But once you believe in it, then nahimo na siyang unsa. Epignosis doctrine. Maora ka ng panahon na nga imong magamit sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Nagasampot ka ba? I hope imong nasabtan na tuhog di mo ng lintungan na yung buti pasabot niya na. So karon, anam-anam na ka. Sige, Allah, sa imong pagpadayon mo na nang pagpadayon mo spiritual momentum na ka na pagbuylo sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Padayon. Sige, tuon Allah ang tud imo na kanang mapatong-patong na nadiha sa imong frontal lobe, sa mentality sa imong kalag. Ug mo na ang imong kalag nagtubo hangtod magkabot ang ultimate goal nato mga magtutuo nga ang spiritual maturity. Pagkahamtong espirituanon nga diin mao kana ang stage o ang nga ana-ana kay katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life. I hope nasabtan mo na. So niya, nagfunksyon na ang imong kinabuhing Kristohanon o imo nang masinati. How wonderful, how fantastic, fabulous the Christian way of life is. Kay ang Greek word nga original may tungod sa imong pagkabot na niya naman ng eusebia. Eusebia mao na nang pasabot godliness. Ang imo nang pagka-Diyos nun yun. Mo na pasabot na yun. Kay ikaw nagaanam-anam na og unsa. Imitate sa karakter ni Ginoong Jesucristo. You see? Mao man nga tungtumong once we reach spiritual maturity, mag-anam-anam nagkausab ng atong outlook, pagpananaw sa kinabuhi, sa bisag unsang butang sa kinabuhi, all facets of life. You see? Si Ginoong Jesucristo ra gyud ang imong
unsa priority na ikaw okupado na ni Ginoong Hesukristo. Kasabot ka? Unsa sabot ni pagka-okupado? Well, kanang pulo nga okupado, common man na sa atong adlaw-adlaw panginabuhi. Palintanay imong higala kinta mo, dapit nimo makiglakaw siya somewhere. Adto sa ta sa unsa na adto sa tas mall kay na yung paliton, all of that. Unya mo yung kadayog. Adi sa kukakuyog kay okupado kin kuni ining ahong gi atubang ron. Sabot. Okupado, he is occupied. Wa siya laing kanang punting o concentrate. Dili, maura yun na. Maokupado. Sabot ka? Ako nag-iimplo ni mo, maklaro ni mo. Once nga ikaw nagtubo o nakakabot na sa imong spiritual maturity, you have the capacity for life, ikaw okupado na ni Ginoong Jesucristo. Wana, ang mga detalis kinabuhi, wana. Ulipon na nimo. You are the master na kay maka-control ka nila. You are the masters. Muna igingan lang mastery of the details of life. You are no longer the slaves of the details of life. Kasi Ginoong Jesucristo, ang iyang pulong mo ni nagahari diya sa imo, nagdumala sa imong kinabuhi. All the rest are details of life. Sabta gina. So kana ako lang nag-review nimo aron kanang labas gina sa imong panumduman nga kini atong pagkinabuhing Kristohanon dili kini kanang iyano-yano lang, dili ni duwa o unsa. Serious, God is dead serious to His word. Kasabot ka ba niya na? It's not a joke to be a Christian. Muna, sige tagtuon nining doktrina sa gnosis and epinosis. Di man din na to, ha? Ang gnosis, knowledge. Ang epinosis, wisdom. Now, unya na pa yung mga punto akong dadon diyan nimo nga. Kung bahin na sa kaluwasan, it's only faith in Christ. Acts 16:31. Pinagila mas pagtuo kang Kristo. Now, on living the Christian way of life, ang imong pagkinabuhi na sa pagis, Kristohanong pagi sa pagkinabuhi, we live by faith, not by sight. Romans 1:17. Wata magkakinabuhi, pinagis atong makita, kundi pinagis pagtuo. Mo ginaang Yahweh. Now, every Christian's life, di ba nini, is based on a certain process nga diin ang Diyos has perfectly established. O kinigitawag nato og protocol. You see? Kini atong gitun-an karon nga mga kamatuoran. Bahin kini sa protocol nga plano sa Dios. Ato namang gi-define nimo ang protocol in the past lesson. Now, kining bag-ong kinabuhi nga gihisgutan diyas Kolosas 3:10, kinahanglan kining kinabuhion sa matag Kristohanon o kini is executed in a thorough, accurate, and in a continuous momentum. Padayon yun. Malahutayon. Masigihon, makanunayon, makugihon. Continuous momentum. Pinagis paggamit sa mga kasangkapan nga gisangkap sa Diyos kanato, nga gisangkap niya ni sa matag Kristohanon. God has provided all these divine assets to every Christian. You see? No, di man po ka alinggat. You cannot discern nga anang mga gipanghatag nga divine assets kung wa ka magtubo. You see? Mauna nga diya sa Roma 12, di man ina nga
Kanunay na ito ning bat-bat usa, pero di na yun ni makalimtan nga. Nagaingon ang Polo sa, be not conformed to this world. Ayaw pagpasibo ni ining kalibutan na, but be transformed by the renewing of your mind. Unsaon man pag-renew sa imong mind, be? Iba ka unsa? Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Di lang kutob sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, pagdawat, paghangop sa pulong sa Dios. You see? Mao na ang process nga protocol. Ang protocol, in the simple definition, protocol is paagi. Kining protocol nga plano sa Dios, hingpit ra ba? Hingpit, perfect. Kaya yaman sa Dios. Tanang lihok sa Dios, di man eh. Tanang lihok, buhat sa Dios, perfect. You see? Mao na nga, kini nga itong ipangtunan, perfect. Reflective sa pagka-perfect sa Dios. Sabot ka? Now, okay. Bahin lagi niya itong mga spiritual gifts. Okay? Kay, gipanghatag ni mga spiritual gifts na itong mga magtotoo. Alang sa kanang equipping of the saints. Pagsangkap sa mga magtotoo. So diha sa piso 4:11 at 13 nag-iingon kani, and he, now kining he dinhi ang Espiritu Santo, he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. Mga spiritual gifts. Kay abigod nimo ato na po atong usbo na po ni Panginoon nimo na nga ang Christian way of life is a mental attitude life. System of thinking lagi ang Kristiyanong paagis pagkinabuhi. Again, diha sa Roma 12:2 is the very verse that talks about this. Okay? Unsa gisulti diha sa Romans 12:2, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Nga, ang but pasabot kinana mo na nga Christian way of life is a mental attitude life. Every believer, matag Kristiyanon, has to think divine viewpoint. Maurag yun. Kaya ang 1 Corinthians 2:16, abrihin ko ng imong Biblia diha. Kung naa kay Biblia ang gikuptan, palihog abri. 1 Corinto Kapitulo 2, versikulo 16. Onya, kanang i-highlight na. Importante kayo na. I-highlight na, i-appeal na po itong Isaiah 55:8 and 9. Ang 1 Corinthians 2:16, o sige ngon diha. Naghisgot ka na og the mind of Christ. Ang huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Ang Isaiah 55:8 and 9, sa gisulti. Ang Diyos mismo nagaingon, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways. Saith the Lord, siyang nagsulti niya na, for as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, kita niyo mo? Inumdumi nga, its opposite is human viewpoint. Ang kanang atbang ni ini, mao ang human viewpoint. So nag-atbang gining divine viewpoint o human viewpoint. Na atay kabubuton, papilion ta, natas taliwa. O, by the way, ang kabubuton says can only be learned. Di man ha? Can only be learned through the study of His Word.
Maura. It is not true prayer. Uban, murag ilang pagtuo nga, pag-ampo lang. Di magsilbi. Di magsilbi. Kutob ra sa pag-ampo is not true prayer, but we learn God's will. You see? We learn God's will pinagi sa atong pagtuon sa iyang pulong. Mora na. Sa man mo pag cut-on siyang kamatuoran kung wa ka magtuon sa iyang pulong. Wa. Di man silbi og kag ampo lang. In fact, prayer is not a problem-solving device. Na kadiparar ka ba? Wala man hisgot tas pulong sa Diyos nga. Ang prayer is a problem-solving device. Apil ba din na sa 10 problem-solving device nga? Gisangkap sa Diyos ka na ito. Wala ba? Hinumdum ka ba sa 10 problem-solving devices? Ito lang lakbitan. Okay? Unsa man? Ang nag-una yun rebound. Okay? Sunod, feeling of the Holy Spirit. Okay? Or fellowship with God. Sunod, faith rest drill. Sunod, grace orientation. Sunod, doctrinal orientation. Sunod, personal love for God. Okay? Personal love for God. Manay sunod. Unsay sunod? Impersonal love for all mankind. Unsay sunod? Kanang basig nawa tas passing nini. Kaya nga to kung memory aid nini is RFFG DPIHPO. I, impersonal love for all mankind. Sunod, inner happiness or sharing the happiness of God. Okay? Unsay sunod? Occupation with Christ. Mo ni ang 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Diyos natong mga magtotoo. Ang tanan. Gisangkapan ini. Now, okay. Balik ragutan niya itong mahitungod sa pag-ampo nga dili kini problem-solving device. Kaya binimo, supposing mag-ampo ka sa Diyos nga, He will declare His will. Paminaw. Supposing, kanang itugot nga mag-ampo ka sa Diyos nga, iya untang ipadayag ang iyang kabubuton. Now, do you expect God to talk to you personally? Maybe your cell phone rings. Bubagting na yung cell phone na Diyos eh. Now here is God calling me. So, He can mo ni imong isulti. Yes, yung cell phone here is God calling me so He can declare His will. Is this possible? Dili ba? Dili. Ang punto din mo kini that we only can learn God's will by studying God's Word, the Bible. And it should be on a daily basis. Underline that. Daily basis. If it is not on a daily basis, it can only be good as gnosis. Hinumdum ka? Kutob as gnosis knowledge, gnosis doctrine. Dili ipinosis. Kita ni mo? Unsa ang gnosis? Kahibalo. Ang ipinosis, kaalam na. Kita ni mo? Only wisdom counts in the spiritual life, not knowledge, not metabolized doctrine. Ambot na sa bot mga kaning gnosis doctrine, dili na metabolized doctrine. Kaya ang daog ini, ang metabolized doctrine ra. Remember, nga ang gnosis doctrine is only receptive comprehension. Sabot ka? This means,
it can only be understood when it is heard. Masabtan na nimo kung imong madungog, but will not be retained and recalled. You see? Kaya ang pulong sa Diyos, kinahanglan man, ang una gud ni tulo man gud kaar, reception, sunod, retention, sunod, recall. Mo ni ang process. Reception ang imong pagdawat, pagtuo, imong gi-receive, imong gidawat, reception. Kaya na imo namang gidawat na naman sa imong kanang frontal lobe sa imong kalag, okay? Na naman sa imong kardiya. Kardiya is heart. Kaya na naman sa kardiya, then, unsa? Imo na nang magamit sa imong pagkinabuhi o imong gi-retain. Okay? So, may Visayan, retain. Imo na gipundo. Okay? Napundo na nimo diha. Andam na lang imong unsa. Imong hinumduman o imong gamiton. Nagkasabot ka? So, timan ining tulo ka kanang hugna inunta. 3 phases. First, you receive, and then you retain, and then you recall. Na diha, ma-recall na nimo, hinumduman na nimo. Unsa man nimo pag hinumdum sa kabutang, wani mo may bawi. Be? Unsa may mo ikatubagan na? O magkakaibaw. O magkamasayod. O magkakakat-on. O nimo kanang o man nimo mailhi. Kaya o malagi kay pagtuon. Nagasabot ka ba sa akong ipasabot? So, it's only by receiving. Pagpaminaw. Put yourself under God's authority. Mo man ang mga requirements. Have an open mind. Pag baton o bukas nga pangunaw kay mora na ipagi nga matudluan ka sa Espiritu Santo. Unya, pagbaton sa imong pagpaubos, pagkampaubsanon, mao ni ang mga yawi nga makatunan nimo og dawat nimong pulong sa Dios. So you receive, kay ikaw nagpaubos ka man sa otoridad sa Dios. Nya imong gidawat karon ma-retain na nimo. Napundo nimo sa imong kardiya o kay naa naman diha sa panahon nga na muhapak nimo mga suliran gumunhap sa kinabuhi, then makarikol ka. Imong kanang hulbuton dayon. Gikan sa imong kardiya, hulbuton imong pulong sa Dios nga nahimong tinuod na nimo na metabolize na ug imong i-aplikar. Imong gamiton kana sa pagtagbo sa bisag unsang suliran. Nakasabot ka? So mo ni ang paagi sa Dios. Gitudlo niya ni nato. Aron mao kini ang atong kaligunan sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Ato ni ipadayon ugma. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Sa imong pagpadayon sa pagpatinaw, pagpaklaro, pagpadayag sa imong kamaturan. Salamat o Diyos. Grasya kini nga among pagpahimulos ni nga among Bible study through the YouTube. Ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat o Diyos, dada kami pagbalik ugma ni napita. Ron kami magpadayon sa mong spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoo Hesus Kristo among bugtong manluluwas. Amen.